Dahil sa mga nangita day update sa mong balay day no kung limpyo na ba jud. Ay daday mao ni ang update sa mong balay day sa pagkakaron day is grabe pa jud siya kalimpyo. Kana bang nindot kay sa feeling day nga limpyo inyong balay. Ug ang ako day magulang naglimpyo ani day no. Ay sus day grabe jud na siya kalimpyado. Grabe jud na siya nakakuskos sa mo ang salog. Grabe day gibrasan jud na niyang maayo mo ang salog day. Kay lagi daw perti daw hugawa. Ug mao day na ang among duha ka engineer day nang lingkod na. Kay limpyo naman gud kayo mo ang balay day mo nang ang bata day mo nang gipakarang diri. Ug ang among lamisa day is dito na magibutang sa gawas. Kay lagi day mao pay pagkahuman sa akong magulang upang limpyo ani mga adlaw. Ug kana sa dang amo ang wall day kana among dingding day is grabe po siya nakabras ana. Brass ug map ang iyang gigamit sa mo ang dingding day kay lagi daw amo anang pintalan unta. Kay before magud mi muuli ani sa among tagsa-tagsa nga panimalay day. Kay nagplano mi sa akong magulang day kay amo lagi ning pintalan usab. Mo nang gilimpyuhan na niya og maayo. Unya lagi day kay wa man mo nakaya sa time. Kay lagi day nagbuhat pasad mi gabuhan ani ni Paderla. Unya grabe naman jud namo kadaghan og limpyuhon. Ay sus day tibok balay na mo day way kaliatan sa kahugaw please lang. Pero okay ra na day oy kami na lang maglimpyo o kami na lang poy mag-adjust. Ang importante day is malipayon si Paderlan sa iyang second wife. Og maora day to no by mo oy.